Babaeng sospek sa pagpandagit sa usa ka tulo ka bulan nga batang lalaki sa Davao City gikasuhan na. Samtang pahugdan sa Davao City Police Office ang seguridad sa Southern Philippines Medical Center kung asa nahitabo ang pangpangdagit. Anang report ni John D. Esteban. Gipasaka na ang kasong kidnapping niadtong Sabado batok sa 36 anyos nga babaeng sospek kinsa mo'y gitudlong midagit sa usa ka tulo ka bulang batang lalaki sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City niadtong Huwebes. Ang bata na rescue dayon sa Bahara Police sa tabang sa mga impormante ug gilayong nadakop ang sospek. And then this case ma'am is manggod ni siya not bailable, and then ang mama is naapagihapon karon sa kustodiya sa Bahada Police Station, and then katong ihang namagod ni siya alleged na kanang postpartum depression, and then mo na karon pa ang gipaabot nga resulta from the SPMC. Ang mga ginikanan sa bata desidido iduso ang kaso batok sa sospek. Maghapon, ma'am. Dahil hapon dito ang kawan, kahadlok. Pagbasulan din ni Jay mo, ma'am, na di kasi maong. Ang sospek daan ang miingon nga iuli ra niya ang bata human ipakita sa iyang kapuyo nga nangita sa ilahang anak nga suma niya gikuha sab kuno sa nagpaanak kaniya. Sa karon ana pa sa SPMC ang na-rescue nga bata sanglit mupailaong pa kini sa eksaminasyon, sanglit nagapangurog pa daw kini. Kahinumduman nga gikan pa sila sa Surigao City ug mianhira sa Davao aron ipa-check up ang anak kay naay gibati dihang gikuha kini sa sospek. Tungod sa itabo, pahugtan pa sa Davao City Police Office ang seguridad sa ospital. For the security ma'am no, sa SPMC is makita ba yan nato di ma'am no, nga ang mga security guard is kanang strict yun sila. Nagyoy ma'am, wala lang yun ni siya nakuan ba kanang wala siya expect nga panghitabo diha sulod sa SPMC. So karon mas pahugtan pa ang seguridad diha sa sulod sa SPMC. Labi na aning kanang mga nato diha nga magdala og kanang mga bata. So pangayuan jud og kanang kung sila ba jud ang inahan sa bata or pamilya ba sila sa sa batang ilahang gidala. Gibarugan sa SPMC nga wala sila nagkulang sa pagpatuman sa seguridad sa ospital. Wala may nakita na pagkukulang sa among mga guards kasi ang nahuman na magud ang transaction na tingala po among guard kay pas magdagan na actually na hold sa guard, pero ang sulti kay gitan-aw man pud sa guard ang bata walay wristband meaning to say dili sa pasyente kay. Sumala ni Dr. Udan, maglisod daw sila kung isa-isahon pa og pangutana ang mga nagabitbit og bata pasulod og gawa sa SPMC. Maglisod mi ko isa-isahon sa guard na pangutan ba imo ba ng anak? Impractical yun siya because ang pasyente naman sa OPD nagadagan 800 to 1,002 daily. Samtang, parayon gihapon ang investigasyon sa kapulisan, kalabot sa hitabo kung doon na ba'y laing nagpaluyon ini o kung tinuod ba nga gikuha bagayod ang anak sa sospek. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.